Mga ka-travelers, pauli na ko no. Atong tanaw ni ang pagsugod og pagbuhat og barko mga ka-travelers. Kanang mag-start gani og buhat og barko mga ka-travelers. Atong tanahon mga ka-travelers. Muni ang pagsugod og buhat og barko mga ka-travelers. Ihapag na diha mga ka-travelers oh. Ihaplak na diha ang mga kuan, muna ang mga kuan sa barko mga ka-travelers. Mag-start buhat og barko na raw. Muna ang pagbuhat sugod sa pagbuhat og barko mga ka-travelers. Kana gani iya nakita nga mga unahan na harbors kung sa unahan ay mga pula. Nandi ako kung may pula, murag tower, murag kanang building. Unay ang mga lawas mga ka-travelers. Kapag yapay nag-overtime, tama na sila alas 7:00 o alas 7:00 sa gabi. Unay ang mga buluhaton mga travelers, permero gining buhat sa barko nga permero. Mo gini ang sinugdanan. Ako to sa bus wala. Nabot pa na dito sa unahan. Dili kaya ka-travelers. Against the light lang ta mga ka-travelers. Ini ang mga sinugdanan sa pagbuhat ng barko mga ka-travelers. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.